Magmumukbang tayo ng grapes at mangga! Hi guys! Welcome back to my channel. This is Regine, and for today's video, as you can see, magmumukbang tayo ng grapes at mangga! Whoa! Okay. So, ay gibiyaan na ni sa amo ang Papa. So wala milingaw, magmukbang lang mi papaya, mango og banana, grapes. So let's start. Si Papa wala ka appeal. Si Papa wala ka apil. Ito ang mag-iigan. Pagayan. Si Papa daw sa Kagayan. Lahi ng Kagayan o iligan. nakoy pangutanan mo. Sama. Kinsay mong love? Si Mama, si Papa. Si Mama o si Papa. One lang. One lang. Why? Isa lang sa mua. Isa may mong love. Mama, kay kita magduwa dara. Dire. Papa? Hindi din mo pili sa Papa. Ay ko mag-iligan. Salamat na dire. Paan? Anak ako ka. Na. Pag sit down, di tarong para maklaro ka sa video. Okay? Okay na? Ay namang gani. Nakabukbang ta. Nakadali ko kaog ice cream. Sarap. Sarap. Tingnan sila. Sarap kayo guys. Sarap kay guys. Ano? I-edit na niyo ba? Maunta guys, yan kayo guys. Iba nga muntaan ni daghan kita gikaon. Sabang nga ang daan. Kidagan kita gikaon. Pas-pas kita tanggal. Nagutang sa. Ito po. Tayo amo ang mangga. Aslong kaayo tabang ka dyan.
Taro nga pagkaon. Ato ba sa ilaha pagkaon? Ato ba sa ilaha pagkaon? Ayaw pag ano. Ay no. Paglabay. Ito po tayo amo ang grapes. May paning grape, dili tabang. Pa, okay ra ka diya pa? Pa, okay ra ka diha pa. Amping diya pa. Ang pingga pa. Naday diha si Papa. Makakita mo na siya. Mag-upload na ko. Nalamig ka ba? Namikay pa. Ay, bangitag mama pa ha. Nakabit lang ha. Aslong. Guys, amo ang mangga guys. Aslong kaayo. May pag wala na lang niga palitane. Ikaw gaingon. Ikaw gaingon ang palit. Law. Aslong nilahang minggo. May pagkapalit tag mais. Ito pang ana. Bonk, bonk, bonk. Paila sa ilahang. Dahil name. Ako ang name Wiljon. Taro nga. Ako ang name kay Wiljon. Yung full name. Hmm? Well, John. Wiljon Pilota. Yun na, my name is John. my name John. Ah, hindi po galing. Ah. Busog na lang po eh. Ang taon anak eh. Wala kong makaigit-igit ko ane. Okay. Five. 10. 41. 41. Sad. Papa? Food na po. Di ako nakaon. Kaya wala. Bahala ko, makaigit-igit ko.
Hindi ay. Ang gaw pa rin taan. So, hindi na pinagtimog. Hindi na takadugog din, he. Ito po ang threads. Ipalit mo sa balyangaw. Ba? Ay, nagutok na po. Kalibangaon na tane. Guys, wala na yung mangga, guys. No? Slow lang break. Kaon. Kaon ka. Human din ka doon. Oh, di ato ang ulan. Anak ko. Eh. Guys, kami na lang mas ikot dyan. Kami na po birthday. Kami na po kuhaan. Kami na po mga buong inom na tubig. Kami na po mga buong iligong tubig. Laan ni Papa. Kami na po mga birthday. Asa din si Papa? Kuhaan. Ligan. Yan. Kasi yan. Good ko. Kaon tani. Ano mo po? Ito yan. Tani. Babay mo ko sa gaya. Kaon ng tani. Tawag mo. Wag. Ay, iba nga ka. Ano daghan bakag ma-play? Para maka-birthday ta. Babay na ako. Wala ha? Babay na. Bye-bye. Bye guys! Thank you for watching! Ay! Ay, let's sa. Bye-bye, Papa. I love you! I love you too. Pag I love you rin, Papa, pero I love you to, wag ka. I love you pa! Amping! Please like and subscribe! Bye!